Wag yung makalupig siguro sa kinabuhi sa high school, no? Friends, bisyo, o guban pa nga imong makatunan. Daghan ta mga memories nga madana to, inikadako na to, inikatiguang na to, dihang naapata sa high school. Matod pa gani sa kanta ni megastar nga si Sharon Cuneta nga ang saya ng high school. High school life. Kamo, unsay mga memories nga di gyud nyo malimtan pagka high school ninyo? I'm sure naagyud na. And again, kininausab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para magadalit ka ninyo og lain sa nga istorya nga magahatag og pagtulunan, inspirasyon sa atong mga kaigsunan nga nagtan-aw karon. And speaking of nagtan-aw, kung nagtan-aw ka og wa pa ka ka-subscribe, please help grow sa ato ang or help nga mo grow ang ato ang YouTube channel by subscribing it. Click the subscribe button and the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, sa mga nangita sa mga daan nga mga istorya sa tuwang YouTube channel, madungog sa na ninyo sa Katabi with Ate Gems. Ug ay sa mong kalimot pag-subscribe and click the notification button. And kung ginasa mong mapada sa inyo ang mga kaugalingon nga istorya para mapaambit ninyo ang inyong mga nagian o makuha ng pagtulunan sa uman, ipadalang ka na sa papajoesuperb@gmail.com or check na lang ninyo ang ato ang video description kung ano nyo makuha. Kaya naa dito nakasuwat ang atong email ad kung asan nyo ipada ang inyong mga istorya. So dito maglangay mga ka-dear friends ug ato nang basahon ang istorya sa tuang sender karon nga si Victor. Diri lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, ako di si Victor, 29 years old ug ulitaw lang gihapon sa akong pagsuwat nining akong tampo kanimo. Pero nakaginasag ko og short relationship sa una. Usa ko ka barista Papa Joe diri sa Dubai. Sa atong mga kaigsunan nga wa pa kabalo sa trabaho sa barista, ang barista di ay kay kanang mag-andam or mag-prepare og lahi nga klase o timpla sa kape. Actually, nursing graduate ko Papa Joe pero wa ko mo board kay mas gipili nako nga molarga diri para pugos nga kalimtan nako ang usa ka tawo. Balikan ko sa sinugdanan nganong nailaila ko ning tawhana Papa Joe. Siya si Eve. Sipunon pa niya itong panahon na nga nagka-classmate mi sa elementarya. Ang among mga ginikanan kay pareho bitaw nga mga stage mother. Kanang ilang anak binantayan o ginaprograma gyud sa ilang unahuna nga mao ni buhaton sa school. Kaming duha ni Eve kay nabilong sa higher section. Sukad pa, grade 1. Grabe among kompetisyon kaniadto. Kay di gyud magpabintaha ang among mga mama kung grado na ang hisgutan. Gusto nila nga honor gyud mi, permi. Puros may mga pinangga sa among mga teachers pero fair sila og treatment diri kanamo. Mas kilalaki ko. Sa among klase kay di gyud mi magtagad ni Eve kay ako siyang gitreat nga kalaban nako niadtong time. Cute ba si Eve? Niyanto Papa Joe og pinangga sad siya sa mga boys sa among classroom. Kana mag-oral exam mi kay kasagaran wag gyud ganahan nga muisa sila mga kamot para motubag. Pero kami ni Eve maglumbaanay gyud mi og isa sa mong kamot para motubag. Murag yung mi og naa bitaw kami nang murag feeling namo nga kami re estudyante nga niapil mi og quiz biba nga abibahan na noon sa among mga classmate. Pero ang ending kay di na noon mitawgon sa among mga maestra. Siguro na idaga makarelate ani among sitwasyon. Pero among mga ginikanan kay suod kayo kay pareho man sila og dinad-an sa ilahang mga anak. Mura bitaw mi og mga manok ba Papa Joe nga pasikatay sa breed ba. Kaming duha ni Eve ang pirmi ipadala sa among school og quiz bee nga competition. ug maayo man sad ang among rapport kay basta eskwelahan na gani ang among i-represent kay magka teamwork gid mi. Ang ending, kami
pirmi ang ma-champion. Mao kini naanda na mo Papa Joe sukad grade 1 hangtod grade 6. Nagka-classmate yun mi kay mabilong man gyud mi sa section 1. Katong panahon na Papa Joe kay pinangga sa kay ko sa kong mama nga pinasagdan sad ko sa kusina. Kabalo na gyud siguro mo sa resulta sa bata nga pinasagdan sa kusina. Nanambok ko Papa Joe, mao nga mas gipili pa nako nga akong i-isolate ang akong kaugalingon sa mga bata kay di man gyud malikayan nga ibuli ka, labi na og tambok. Biktima gyud ko anang tawagon og baboy Papa Joe, maski hotdog gani ang kinaon. Pagka high school na Papa Joe kay wa na mi magka-classmate ni Eve sa usa ka public school sa among lugar kay magdepende man sad kung unsa kasayo ka mo pa-enroll. Kaya kung puno na ang usa ka section, maski bright pa ka, mapunta dyan ka sa laing section. Siyempre, high school na. Lahi na ka sa elementarya mi. Kaya kailar na mo ang among mga classmates from grade 1 to grade 6. Murag kami man siguro o ang next generation na nakasugod sa K-12 Papa Joe nga upat ra ka tuig among bunuon sa high school. Makita pa man ako si Eve niya to sa school. Pero di mi magtagad kay sukat pag-elementarya, di magyud mi magtinagdanay. Amot ba nga diyang nag-high school mi kay mingaw na manong ko ni Eve, nga di mi kauban sa classroom, pero di gyud malikayan nga may mag-ibog-ibog na ka sa high school Papa Joe. Sungugon ko sa akong mga classmate kay ilamang ko mabantayan, nga magsigi kog litli ni Eve. Bugal-bugalan dayon ko sa akong mga classmate ug tawagon nila si Eve. Eve, tanawa si Victor o sige tanaw nimo. Sus, wana. Tuo ng mantika o, ibog na kay nimo ni. Dungan sa ilang pagpangatawa, Papa Joe. Mudagan na lang ko Papa Joe kay mauwaw ko. Labi na nga musmile si Eve nako inigbugal-bugal sa akong mga classmate nako. Nasayod man ko nga fair og batasan si Eve. Dili siya mo down o mo discriminate og tao si Eve Papa Joe. Muna, nga every time masugatan ako si Eve kay mudagan ko palayo. Mura ko ma-excite, ma-wow, kiligon. Mura ko ka na bang wa ko kasabot. Heaven nga makakita niya pero mahadlok ko kay naay mga bully na kong mga classmate. Nakasuway ba mo ana? Kamu nga nagpaminaw karon og ikaw sad Papa Joe? Siguro nakasuway na mo aning akong gibati sa una. Ingon si mama nako nga normal ra ko no. Pero nasuko siya nako diyang akong giingnan nga sungugon ko sa akong mga classmate nga to ni Eve. Ningon si mama nako nga focus ko sa akong grado. Kay kung masakpan ko niya nga magibog-ibog ug maguyab-uyab kay di na ko niya pa-eskwelahon. Moto nga tago-tago lang akong pagbati ni Eve Papa Joe. Third year na mi atong diyang nisamot gyud ang akong crush niya o gugma na gyud kaha. Niguwa pa na gyud pagayo si Eve kay syempre dalaga na siya. Ako, tambok lang gyapon. Mao nga naka-decide ko nga kinahanglan usbo na nako ang akong kaugalingon. Akong mama man gyud, wa siya paki og tambok ko kay para niya baby lang gyapon ko niya forever. Syempre nanasag ko yung nanasag ko sa puberty nga period Papa Joe mo nga conscious na ko sa akong lawas. Hinay-hinay ni gamay jud ko og niadtong third year na mi kay naa na ang akong height sa 5'8". Niadtong tambok ko di gyud mailhan nga taas ko, pero katong nidaot ko kay na-define gyud pag-ayo ang akong lawas. Sugod niadto kay may confidence na ko sa akong lawas, sa akong pagkatao Papa Joe. Pero wa pa mo gawas ang akong confidence nga manguyab nga to kang Eve kay ambot ba nga matameme mangyud ko niya. Torpe kay ko, maski klaro kayo nga ganahan biyasad si Eve nako kay mananggad gud siya nako ug makigtabi sa among pagkabata among hisgutan. Pero ingani siguro ning true love Papa Joe no kay wa jud kay kusog nga mopadayag sa tinuod nimo nga pagbati. Hangtod sa kadlaw ni Ana, mao ang pinakabati nga adlaw sa akong kinabuhi Papa Joe. Ako na lang nakitaan si Eve nga may kuyog na nga laing lalaki. At first, abi na ko classmate lang pero lahi man gyud kay may sweetness na magyud silang duha. Samot na pagsunod nga mga adlaw kay mag-holding hands na sila. Nihila ko sa tago Papa Joe. Siyempre, di ko pahalata. Ako ragyapon na mabasol ug ingnon ko nga nganong karon pamansag ka.
Mura ko og gidakdakan sa bato atong panahon na Papa Joe. Kay love gyud nako si Eve. Daghan jud kog plano niya Papa Joe nga kung makahuman na mi og eskwela kay pakaslan nako siya. Mahimo siyang inahan sa mga anak ug mag-travel me all around the world. Panggaon ako siya kutob sa kung mahimo. Pero kining tanan, imagination ko na lang. Sanggod nga, mahimo na ko siyang asawa nga wa magani ko kasulti niya sa tinuod na kong gibati. Nabitay panultihon Papa Joe nga be careful on what you wish for. Basin, matinuod. Ug magmahay na noong ka. Kaya tungod sa kasakit nga akong gibati, Papa Joe, di na ko ganahan nga musud sa kuang klase. Kaya di ko ganahan nga makita nila ni Eve sa campus kay mura jud ko gidunggab-dunggab sa makadaghan, Papa Joe. Pero si Eve kay murag apektado sa sitwasyon kay makadungog naman lang ko og istorya sa iyang mga amiga nga masugatan nako nga moingon nga, Victor, nangumusta ba si Eve nimo nganong tagsan lang kuno kapakita? Kuan na busy lang jud ko kay need jud ko og taas nga grado. Alibay ko pa nga to nila Papa Joe. Nangutana sa kog balik nila. Kumusta naman sila? I mean, si Eve di ay. Og nito pa sa kamiga niya nga, oy, affected. Wala na sila, oy. Weeks na to, kaya na-discover ni Eve nga daghang mga red flags to ang lalaki sama sa pagkapalakero sad. Nya kusugsid ko naman ni Garillo. Aw, mao ba? Matod ko pa. Ato ka, pag-talk mo. Matod pa sa kamiga ni Eve. Mao to Papa Joe, nalipay ko. Murag naay kahayag na ang akong gugma nga tukang Eve. Usa kadlaw niya na nagkasugat mi og ako siyang giingnan nga kuyog mi sa kantin, mag-snacks. Lingaw nga among conversation namo Papa Joe og dihang nakatigom na ko kusog kay mudigan unta ko kay niungot naman sa dinuon nga kumbaba. Ambot ba ang sa problema? Kay di mangyud ko makasulti niya sa to tinud-anay na akong pagbati. Sige lang, napailaing mga adlaw. Matod ko pa sa akong nahuna. Total, ang importante kay single siya. Kay hinumdum mo diyang nisulti ko nga be careful on what you wish for. Tungod kay sa kalit-kalit lang niingon si Mama nga mamalhin daw mi og Manila kay na-promote si Papa. Kay lakon kay ko to Papa Joe. Og nihangi pa gani ko ni Mama nga ibilin lang ko. Kay graduating na bi ako sunod tuig. Pero giingnan ko ni Mama nga way mabinlan nako og nahali na sad ang among balay daw. Puwerte nga ab na ako ato Papa Joe. Purti na akong hilak kay ang tinud-anay nga rason baya sa akong paghilak kaya nga akong gugma nga to kang Eve. Wa pa gani ko kapanguyab niya kay mularga naman noon mi. Ang problema pa gyud kay di nako pa-reporton sa klase kay mubalik na lang kuno ko third year next year kay bago pa man sugod ang klase ato. Wagi ko kaikyas. Kay gipatabang pa ko ni Mama sa pagpanghipos sa among mga gamit nga madala na mo sa Manila. OA rasa kayo ko. Kung magrebildi-rebildi ko para sa gugma unya mingon ni si Mama nako nga umingon ko ni Mama nga I'm in love o baka ha di ko kabiya tungod sa gugma unya wagan ni ko kapanguyab di ka ako madukdukan og tsinelas ni Mama Papa Joe. Down kay ko ato Papa Joe oy. Kay gawas nga bag-ong environment ang akong ma-encounter kay malayo na ko ni Eve nga akong inspirasyon. Samtang nang hipos ko nga naghilak, maski lalaki ko kay di pa nako na-realize nga si Eve gyud ay ang source sa akong achievements. Sukad pa pagkabata namo, di ang classmate mi. Sukad grade 1 hangtod third year. Siya nakapausap sa akong self-esteem Papa Joe para mulig-on. Siya nakapausap sa akong itsura para di na ko mabuli. Sakita gyud Papa Joe. Wa ko makabaybay ni Eve Papa Joe. Wagan ko kakuha silang address para makapadaman lang ko og suwat og di pa uso ang social media niadto. Niadtong panahon na, mao nga dako ang akong kahugno sa akong kaugalingon sa chance nga magkakami. Tulin nga nilabay ang mga panahon ug naan ako sa Manila. College na ko sa kurso nga nursing. New environment, new lifestyle. Wala na inambuli na ako Papa Joe. Gawas na lang sa makailan na ako nga Bisaya ko kay mubiay-biay sila sa kagahi sa kondila. Ang unang-huna nalang gyapon sa Cebu. Di mawa sa akong nahuna si Eve ug kumusta na ka siya. Focus ko sa akong pagtuon Papa Joe kay plano na ko nga once makahuman ako,
di na siguro ko mapugngan pa sa akong mga ginikanan. Pero ang problema, og available pa ba sa kaha? Si Eve niya ng panahona nga pwede nako. Para makuhaan ang akong kamingaw sa ako ang minahal nga naa sa Cebu, Papa Joe, kaya nakipaghigala ko dito sa Manila. Pero kanang mga maayo nga barkada ha, ug tuod man nakuan-kuan gyud ang akong kamingaw sa Cebu ug kang Eve. Pero kung alone ko kay motumaw gyud si Eve, Papa Joe. Hangtod nga akong na-realize nga what if si Eve didto nanaylain. Kaya nakauyab naman gani siya sa una, so dako kay chance nga na siya uyab ron. Kay gwapa biya siya. Mo to, Papa Joe, padayon lang gyapon ko sa akong kinabuhi. Focus ko sa akong pagtuon. Naay mga fling-fling nga niabot sa akong kinabuhi pero di gyud mo work out. Kaya ang gipangita gyapon sa akong kasing-kasing kay way lain kundi si Eve. Ang iyang mga pahiyom padayon nga nakatatak sa akong hunahuna. Pero wakoy igong katakos atong panahona nga mangita og paagi para makabalik og Cebu kay dependent pa kayo ko sa kuang mama. Nakasuway ba mo nga kanang ma-in love o magsakay mo sa jeep or sa bus or sa asa man gani nga ma-imagine ninyo nga naa dito gabarog o imong maagian ang tao nga imuhang gimahal? Mao na ako maununaan sa una, Papa Joe, nga maski magsakay ko sa LRT, feeling na ako nga naa si Eve sa unahan, nagbarog o ni-smile na ako. Ma-imagine pag nako siya nga magkakuyog mi kung naa ako sa mall magsuroy-suroy. Feeling na ako naa siya sa unahan o namili lang siya mga gusto nga paliton. Pero sa kalit lang, Papa Joe, makasmile ko. Hangtod nga nakahuman ako sa konkurso nga nursing pero wag yapon ko mo board. Akong buhat ato, Papa Joe, kay mo hangout ko sa mga coffee shop until naka-decide ko nga mo take og training somewhere dito sa EDSA pagka-barista. Dali raman sad kay ko nakat-on og ni-apply dayon ko sa sakay nila nga coffee shop sa Manila. Akong gilingaw kaugalingon para makalimot lang gyud ko ni Eve. Pero wag yun na itabo nga nakagusto pa ko og laing babae. Abot ba og obsession na ang tawag ato pero way laing sulod sa akong unahuna kundi si Eve lang. Usa kadlaw niya na nakaunahon ako nga mo live og muanha ko og Cebu og pangitaon ako si Eve. Pero again, gidaog ko sa akong kahadlok nga what if dugay na nga panahon og naminyo na siya. Di ko ganahan nga makasamok nila ug usa pa kung minyo na siya. Unsa pa may rason nako nga isulti niya sa iyang atubangan nga nung gipangita nako siya. Ug labaw sa tanan ang kahadlok nga masakitan lang gihapon ko pag-ayo nga pakyas na sabko, Papa Joe. Dali ko nakaamgos kamaturan nga mas pilion na lang nako nga kalimtan lang siya sa dayon ug move on na lang ko sa akong kinabuhi. Pero ambot ba nga sungugon magyug ko sa panahon? Kaya di man gyud nako malikayan nga magdamgo ko ni Eve. Ug sa akong damgo, di na gani ko ganahan nga mumata pa. Maski kabalo ko nga lucid dreaming lang kato. Ambot ba nga kampante man kay ko og safe kayo ko kauban niya sa akong damgo. Hapsay ang tanan, nga murag gibayaw ko pirmi sa panganod. Usa ka gabi niya na padung na magtungang gabi nga mao'y paghuman nako sa akong shift. Sa mas naandan niadto ko sa LRT station para makasakay pa uli. Diyan kalit lang usa ka babae nga pamilyar ang nilingi nako kadyot ug ni kanaog sa sunod nga stopover sa LRT. Dali ko nga nisunod sa mong babae kay wa gyud ko masayop. Si Eve ang ako nakit-an. Pero nahanaw man lang og kalit. Nangutana pa gani ko sa tindera kung may nakit-an ba siya nga babae nga ako nasundan pero wa man daw siya nakita nga babae nga niagi sa akong atubangan o sa iyang atubangan. Nakapangutan ako sa akong kagalingon ato, Papa Joe, og naapabaka ako sa sakto nga pangisip. Kay mubuhat naman ang akong utok o kagalingon kalibutan. Kauban si Eve, Papa Joe. Siyempre, nursing student ko. Nursing graduate ko. Nasa ko yung subject about psychology. So, wa ko magpadala. Tuig 2016 nahitabo, Papa Joe, og nana ko sa 20 kapin ang edad.
Mga 2018 uso na ang Facebook. Ug tungod niya ni, hinay-hinay na unta na ko makita ang ako mga classmates sa una, di ba? Ako sa akong bahin, maglisod ko pagpangita sa mga names sa akong mga classmate kay nakalimot na biya ko sa ilang mga apelyido. Kay bata pa biya ko ato. Nya, sa high school, di masami classmate ni Eve. Ang isuwayan papangita ang name ni Eve sa Facebook kay kabalo man ko siyang apelyido pero wa ko'y makita. Nakanagi ko nga di gyud siguro mi para sa usag-usa. Until one time na ay nag-friend request na ako. Usa ka babae. At first, wala na ako siya pansina kay basin og random lang ang pagkatao niya. Pero naaghat ko pag-accept niya. Gamay ra masadang akong friends. Wa gani kaabot og 50 kay di man ko inguna kaganahan og social media. Kay I'm a very private person. Hangtod nga ni-message nako ang mga babae, Papa Joe. Og nangutana siya nako og ako ba daw si Victor, katong nagtungha sa eskwelahan nga di lang nako hinganlan, Papa Joe, for privacy reason. Di lang nako i-mention ang name sa school. Og nitubag po ko nga, ako. Ngano man ta? Nitubag siya nga, schoolmate man ta sa una. Og nata ko ihatag nimo pero napa ko sa Mindanao. Inline sa akong trabaho pero mauli man ko sunod semana. Ako na pangayon nimo ang imong address kay tuwa pa man sa balay ang akong ipadala nimo. Ako sa Papa Joe, salig na masag ko. High school nga schoolmate nako. So, akong gipadaan niya ang ako ang address kay kabaw ko nga dili siya scam. Dito rin ko to ba mong communication sa mong babae, Papa Joe, kay nag-message ko niya o nangutana sa detalye niya pero wala na siya mo reply. Balik ko sa akong routine. Trabaho, balay, and after 2 weeks, na iniabot, nagipadala ka na ako nga envelope size nga gihatod sa LBC. Special delivery good. Excited ko nga nisud balik sa balay og nangita og gunting og hinay-hinay nga giabli ang sobre. Ug una gyud ako nakita ang picture ni Eve. Purti na ko lipaya, Papa Joe. Abigin na ako og damgo rasad to. Kay kapila na gud na ako gilugod ang ako mga mata pero tinuod man gyud. Sunod ako nakita ang stick note nga naay nakasuwat nga gisugo ra ko ni Eve. Ako sa giablihan ang humot pa nga stationery paper, Papa Joe. Ug nakahilak ko sa ako ang pagbasa sa maong suwat. Dear Victor, why so sudden? Kalitan mo mo larga, oy. Nabalitaan na lang nako nga magpamanila na mo. You know what? Mingaon kay ko nimo. Walay time nga diti ka mahuna-hunaan. I admire you sa imong ka-bright. Nakaingon ko sa akong self nga one day I will marry a man like you. Smart ug buutan. Ug gwapo pag yun inside out. Please send me a letter to this address once free na ka diha, Papa Joe. Mo na nasuwat sa iyang suwat. Ang nakapakurat pag yun nako kay naapag yun nakasuwat nga love lots, Eve. Naglukso-lukso ko sa kalipay, Papa Joe. Wa na ko maglangay nga nilukat og ticket. After ato nga naingnan nako akong boss nga mag-emergency leave ko. Wa na ko duawa sa duka niya itong panahuna, Papa Joe, kaya nagsige na ko gingon sa kong kagulingon nga this is it. Magkita nta, my love. Gabi na ko nabot sa airport sa Cebu, Papa Joe. Mao nga nangita ko og katulgan nga hotel atong Tayma. Nakapahuway na ko og kadyot pero nakamata dayon ko tungod sa ka-excited ba. Nagready dayon ko. Human ako pamahaw ni para din kong taxi para hatod sa mong address nila ni Eve. Pag abot dayon nako sa mong lugar, nanuktok dayon ko pero usa ka hamtong nga babay ang niabli pero dili masab ang mama ni Eve. Unya, kaila masag ko sa iyahang mama. Mayong adlaw ni Mote. Mangutana ta ko, di ba balay man ni nila ni Eve? Pangutana ko pa, Papa Joe. Odong sa una pero dili na karon, tubag pa niya. Aw, asan man sila puyo te? Classmate man gud mi sa una. Namalhin naman sila puyo dong niadtong 2016 diyang human nila malubong ang imong classmate nga si Eve. Nasakit man gud taon tog leukemia o namatay gyud.
Human ato, gibaligya ni nilang maong balay ug kami ang nakapalit. Wa sa mi masayod ug asa sila puyo. Nalupog ko, Papa Joe. Sa akong nahibaw-an nga wa na di ay si Eve, ang babae nga akong gimahal sa tago. Wa na ko masayod ug naon sa ko ato basta nakamata na lang ko nga gitabang ko sa namuyo sa maong balay. Way hunong nga pagpangagas ang akong mga luha. Katudeng suwat ug picture nga gipada sa iyang classmate kay dugay ni dayto. Mao di ay nga bata pa kayo iyang naong sa picture. Iya unta tong ipadunol nako ug nagkakita pa mi sa iyang classmate nga silingan na dayon namo sa una. Tinuod siguro ang gibati sa ni Eve nako atong mga tuiga, Papa Joe. Katong panahon nga mura pa mi ug murag pirmi nako siyang makit-an sa akong damgo. Ug maski bisan asa na lang. Iyang kalag siguro ang nangita og paagi nga makit-an ko ug makapanamilit, Papa Joe. Sakit man, Papa Joe, pero angay na kong dawaton. Karon, di ako og Dubai. 29 na nga akong edad pero ambot ba nga bisan nung unsaon nako pag move on, di mangyud nako mailisan sa akong kasing-kasing si Eve. Siguro, kung wa pa mi nilarga og Manila kay mausab pa siguro ang dagan sa kapalaran ni Eve. Ug buhi pa unta siya karon. Daga mga pangutana sa kung unahuna, Papa Joe, ug way usa nga akong natubag. Basin mahimo na lang kong ulitaong guwang ani, Papa Joe. Wa na ko masayod unsaon ako pag move on. Hinaot pa unta nga matambagan ko ninyo sa inyong mga comment kay ako rang basahon. Og labi na nimo, Papa Joe. Kini lang imong ubos nga magtatampo, Victor. Daghang salamat, Victor, sa imuhang suwatampo, and I'm sure dili sa dyan alalim ang imuhang nagian. Maybe sa uban makaingon nga kaya ra na nimo, lilipas din yan. But to think nga pila na katuig ang nilabay, wa lang gyapon nimo mawa sa imong kasing-kasing ug gunahuna si Eve, maybe deep inside spiritually imo nang gicommit ang imuhang self ngadto kang Eve. Maybe you're bound to be single forever. And it doesn't matter kung single ka forever as long as gibarugan nimo imong pagbati nga sa imong prinsipyo o conviction nimo nga nagpakakamo gyapon ni Eve. But give yourself a chance also. You pray to God and then ask God kung unsay plano niya sa imong kinabuhi, or ask Him to help you find the person nga bagay nimo. Not necessarily nga susama kang Eve. Mabitaw na gingon nila nga kung ginang ka nga makauyab o kanabitaw nga gikan gyud sa to ang Ginoo, kay ang Ginoo kun imong panguyaban. Syempre di man siya kasugot nimo kay Ginoo man siya. So He will send somebody para nimo as a reward. Mo na gingon nila God's gift. GG. So ba na to mga kaigsunan. Ay sa pagwa sa paglaom, bata pa kay ikaw, 29 years old. Someday, you will find someone. Just don't close your door. Okay? Unya, basahan na sa mga comment below, kaya naapag yung mga nindot ng mga komento sa tuwa mga subscribers diya. And makaparelax na sa imuhang mga gipamati karunsan. So, daghang salamat. Kiniyo sa mga ubos nga alagad, Papa Joe.